Welcome to Tsuruya. Mura din ni guys, kaya gusto mo sa kiyon ni. Pineapple. Murag tami siya tanaw niya. Bratura ang ikuan diri ay strawberry. Ang price guys, bratura. Nga daghan. Mangga guys, ang price ay 131. Pakita ni guys, bratura ang litos. Mais. Muna ang tujo guys, Yakult. Natas kuan guys, mga snacks. Pakita niya kiyo ay mga jelly, mga pan diri guys. Pakita sabon sa plato. Kuha. Pakita ni kay magbuhot ang saging turon. Mura niya itong napalit guys. Ilaghan niya itong kuan mabayran. Okay, time. Hey, mango. Muna itong nabayran tanan guys. Mura na itong napalit. Pwedeng mahala na sa mga pamaliton karon. Yes, makakauna ko itong manggang. Pero ang price, just me, Marimar.